Tre nga wa na po siya kay kiyasan. Mao to nga kusog kay siya kay gasigig istorya pod siguro siya sa tapad wa siya kabalong na ako. Mao na nga ang kanang ligid sa tangker mo sabod na gyud sa ako ang bukton. Kay no choice man ko og ari ko niya ma-disgrasya naman ko niya og masabdan ko niya. So ari ko sa tangker kay og magkinaunsa mugunit ko. Mubitay na lang ko sa tangker. Perte pong dako atong tangker habog kayo taas ba? Mao to nga nadugay imbis nga ni ang sniper nga motor akong gidala kusog biya na siya pero tungod kay ga istorya po siya katuyang tapad katong akong gikatagbo. Wa siya kabantay nga na ako ni hunat pud siya. Mao to nga kuan lang gyud ba igo ra gyud kong na salbar pa o gamay. Mo to na uli ko diren sugilon ko sa akong misis. Panalipdan ba jud ko sa Ginoo niya. Kagahapon pod sa among paglakaw dito may sa gi-invite ko og speaker dito sa Daguhoy sa Danau Migaagi. Grasya pud kaayo kay ang Ginoo nag-uban og naghatag og grabe kaayo nga kadaugan. Lipay sad ko kay madasig pud ka ba nga mga katawhan uhaw kaayo unya matagbaw gyud sila sa panahon nga mapaminaw nila ang pulong sa Ginoo. So munay akong pasalamatas Ginoo nga nag-uban gyud siya. So, sa ako, guro nga mga sakop, dire sa naadire, ito nabilin, murag na stress po ni sila rong buntag. No, kay naraman sila tanan, niya pag uli na ako gahapon, kung gaunsa man mo. Wala ra, kaya wala man kay gibilin. Kung daghan man kaayong makitaan nga, pwede niyong himuon. Magbutang ba magbato das kalsada, panghugasan ng hugasan, mga unsay hugasas likod. Nalisod kayo. Pero praise God gihapon kay naa gihapon ang kadaugan sa Ginoo. Karon mga igsoon, moadto tas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Naa sa Mark chapter 14. Mark chapter 14 verse 3 to 9. Mark chapter 14 verses 3 to 9. Daghan kayo ang wala karon. So diri sa sulod bakante, daghan kay bakante sa gawas pod, daghan kay bakante. Unsa kahay kuan nila, base na ay mga importante po, mas labaw pa ka importante sa Ginoo ba? Okay. Manindog tag balik mga igsoon. Mark chapter 14 verses 3 to 9. Napa? Nana mo? Ayaw lang ni. Ayaw ra gamitan ni. Kay kung naamang gun ni, di na gyud magdalag Bible. Ayaw ra ng screen gamita. Kay munay ato ang usas problema ani nga church. So, Mark chapter 14 verses 3 to 9. Dito si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babaye nga may dalang tibod nga alabastro. Puno kini sa mahalon kayong pahumot. Nga gihimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. Apan nasuko ang pipila sa mga tawo nga dito ni atong higayuna og nag-ingnanay pagkausik gayud sa pahumot. Ikabaligya man unta ni. Unta kanag kapin sa 3 ka gatos ka denaryo og ang halin ihatag sa mga kabos og ilang gisaway pag-ayo ang babaye. Apan miingon si Jesus kanila, pasagdi ninyo siya. Nganong samukon man ninyo siya. Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Verse 7. Kanunay ninyong kauban ang mga kabos og bisan unsang panahona makatabang kamo kanila kung buot ninyo. Apan ako dili ninyo kanunay nga kauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot. Gipahumutan niya ang akong lawas agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Verse 9, timan ikini. Bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita ang nahimo ni ining maong babaye
Hisgutan gayud aron sa paghandom kaniya. Magampo ta, amahan namo nga langit nun, daghan kayong salamat Ginoo. Nga hangtod karong adlaw buhi pa kami. Ug among giampo nga mga pulo nga mo karon nga madungog, maghatag ni og hingpit nga katagbawan kanamo sa among espiritual nga kagutom o kauhaw. Amo usab nga gipangayo o Lord, nga tabangan nimo ang kada usa nga motubo kami sa among personal nga relasyon diha kanimo. Salamat Lord, nga ang among mga pagkinabuhi makit-an Ginoo nga ang among mga kinaiya baga liwat diha kanimo Ginoo. Lord, nga dili lang padayong mabasag madungog ang imong mga pulong kundi makit-an ni sa among mga pagkinabuhi. Salamat sa langit ng kaalam o sa among mga kaigsuunan nga naa pa karon sa tambalanan. Ikaw ang Dios maoy magahikap kanila o magpahinumdum kanila sa imong gugma nga walay paglubad o sa imong pagkamaayo. Unsa may mga kapakyasan sa nang labay Ginoo, ikaw ang Dios maoy magapasaylo kanamong tanan. Mao ni among giampo, ang langit ng kaalam among madawat sa ngalan sa bugtong nimong anak nga mao si Ginoong Hesukristo among hari, among Ginoo, among Dios ug among mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. So, ang uluhan sa atong pagtuon karon mga igsoon, giuluhan diha ang kaalam sa usa ka babaye. Sige daw. Sulti nato tanan ang kaalam sa usa ka babaye. Now, dinhi sa Bible, mga igsoon, nasayod kita nga ang Biblia, nasulat siya nga nagabase sa kultura sa mga Hudyo. Klaro? Klaro? Ang mga Hudyo, ubos kayo ang ilang panglantaw sa mga kababayinan. Gani, sa panahon sa pagtigom, sa panimbahon, dili sila patingogon. Sa panahon sa mga meeting, mga gathering, di gyud pwedeng motingog ang babae. Og daw naman galing sila'y gusto nga mahibawaan, iniguli na silang panimalay, adto na sila mangutana sa ilang mga bana. Unya, mga kababayinan kaniadto sila, dili pwedeng ma-educate. No, ang ilang mga kabataan. Ang kinahanglan ra gyud nga ma-educate og ayo ang kalalakinan. Ang mga babae kaniadto sa ani nga kultura mga igsoon gitawag og property lang sa mga kalalakinan, murag kabtangan. Kabtangan lang sa mga kalalakinan kay Hudyo man nga mga kultura. So karon sulayin di ba? Di gini pwede rong panahon na. No? So yuna-una nila nga kabtangan. So in other words, mao na nga ang mga kababayinan na busy sila sa nakalinlaing bulaton sa panimalay o sa kanang tanuman sa farm o sa mga panghayupan. Sila ning tig-atimag mga kariro, tig-kabo og tubig, tig-luto sa balay, tig-limpyo niya. Dili gyud ni sila sabaan. Ingnan na imong tapad pag paminaw kay sabaan ra ba ka? Hilom ra gyud ni sila, dili ni sila mga tagaw-tawan. Dili ni pareha Kristohanos Lourdes nga Kristohanon pero magapamalikas, makadungog ang mga silinganan. Dili ni ingani ang mga babaye sa Biblia. Ang makita nato mga igsoon nga tungod sa ubos kayo ang panglantaw sa kababayinan sa kultura, gitawag na lang sila property, mo nang ibaligya sila. Ibaligya sila, kasagaran kaniadto nga mabaligya kining babae nga anak, kay kang ang lalaki nga anak, kuhaon nas gobyerno kay moong sundalo. So ang babae nga anak, ibaligya og himuong sulugoon. So mahimo siya nga, kung ako nakapalit ko ni ana, siya nga akong napalit, magtrabaho na siya nako, nga yes, tawo siya, pero ang trait sa iyaha is mura siya kabtangan, property. Muna nga karon nga kabuntagon, atong hisgutan ang kaalam sa usa ka babaye. Tungod kay mosugot ka og sa dili daghang kababayin-an nga wala karon na kinabuhi niining maong kaalam.
Dagang kababayinan nga wala na kinabuhi ani nga kaalam. Kasagaran sa mga kababayinan, manumbalay. Kasabot mo ng manumbalay? Matog laing balay, unya, magtabi, magdaotanay, magchismis. Wala na nakinabuhi sa kaalam nga gihatag diha niya sa Ginoo. Nasultian ka nako, ang lalaki gipuno sa Dios og gahom, kusog og otoridad. Munang mas kusgan ang lalaki. Nya mga babaye, gipuno ni sila sa kaalam sa Diyos. Muna kabahin, mag-eskwela, mas dali. Naman po yung mga bright good po mga lalaki. Pero kayo mga babae, mas dali good silang makasabot. Mas daghan ang kalalakin, kababayinan nga, kamaong mo English. Kaysa kaming mga lalaki, kamao po mo yoy. In fact, og mo, istorya may English, malipay mo. Kay broken English maning among gigamit. Dili wrong grammar. Broken. Sobra panis wrong grammar, broken English. Amin ha. Ba mo amin ba? So, gitagaan og kaalam ang babae. Muna kung imong basahon, asa man makita, pastor, ang kaalam sa usa ka babaye, naa sa Proverbs 31. Let's go. Ato sa tas kaalam sa babae. Proverbs 31. Panultihon. Panultihon, Kapitulo 31, versikulo 20. Versikulo 10, diya ta magsugod. Mao ni siya ang babayeng maalamon. Mga babaye, oy, panalamin mo sa Proverbs 31 ha? Kay basig feeling na to, kita na gyud. And we thought we're deep. Lawom na ko. Oh, paminaw, ulawan lagi taron ani. No? Ang buutang asawa. Na-excited ni mga bana oh. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa sa mga alahas apan pagkalisod nga pangitaon. Lisodan pangitaon eh. Pastor, na nabay asawa pero nangita pa ko 31? Pastor, na nagyugoy asawa pero nangita pa ko 31? Verse 11, kasaligan siya sa iyang bana og magmauswagon gayud ang iyang bana. Kasaligan ba ta? O mga bana, kasaligan po mo sa inyong mga asawa. Kana, son, amin gog pangusog. Murag di maunang kinatawaan ni Roson. Verse 12, dili, pamina mga asawa ba? Kining maalamon nga babae ningon, dili gayud siya magbuhat bisag unsa nga makadaot sa iyang bana. Sa sinugdanan, gitagaan si iba og kaalam, pero wala niya gamita ang kaalam, munang nagbuhat siya ikadaot sa iyang bana. Naminaw siya, nitanaw siya, og nikaon. Ihatagan ang iyang bana. Kamupod, mga tog silingan, maminaw, unya, gidala ang chismis, ngadtos bana, ang bana nakapatay. Amen? Mahilig ra ba ta mahinugilon sa sayop sa uban niya? Pabiktim pag yung kayo, luoy yung kayo ko. Sugalay po kunog sugilon ng imuha be. Sige. Sugilon po. Yan na po yung mga taong one-sided. Di kadungog sa pikas. Laban ra ditso. Kay, kuan mga igsoon ka nang, kung ako na kay kasuko nako, unya, isugilon ni mo sa uban, kanang imong gisugilan, maglagot na nako, bisag wa na kadungog nako. And sige na inang nahitabo, sa di pa ka Kristohanon, hangtod na Kristohanon ka, sige ra gyud ning mahitabo, nga naay mga injustices. Injustices, bitaw na, tawag ana. Kay mura man ikaw huwes, usara imong paminaw, di ka minaw spikas, lagot na kaniya. Wala ganit nimo na timbang-timbang, ngano, naunsa di ay, ngano man di ay. Di ba? Verse 12. So dili siya magbuhat bisag unsa nga makadaot sa iyang bana. Verse 13. Kugihan siya kaayo, dira, kugihan siya kaayo og maghabol og dilana og lino. Now, sa kapanahonan,
kining panapton nga dilana og lino, mahal ni siya. Sa to pa ang mga kababainan nga mga alamon, dili sila magtagad og walay bili. Nasabtan na to? Kanang chismis na ba na bili? Ni aning maalamong babae, ang iyang gibuhat sa iyang kamot, ang iyang gihatagad ng panahon, dilana og mga lino, buot gipasabot, mga naay tag-as og value. Sa imong sigirag paminaw radyo, tanaw TV, chismis, libak. Kumusta man ka nihatag bakag value pagbasa sa pulong sa Ginoo? Sa inyong balay, di nimo basahon ang Bible, inig ka Domingo, di pag yun nimo dadon. Ingon ang verse 14, gikan sa layong dapit, magdala siyag mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Gikan ni siya mamista. Magdalag pagkaon, magikag pista. Muna mauwaw ta ba? Uwaw kayo. Kay adik na nakapadayon nun eh. Verse 15. Kadlawon pagani, mubangon na siya aron paghikay og pagkaon alang sa iyang banay. Ayo, di kay masuko ra kay way pagkaon. Mubangon siya kay maghikay og pagkaon. Asa nam to akong mami? Murag mo ingon siya na, magawali ka, igo jud ka. Kasi siya may mubangon sa iyo, siya man say magluto, siya may maghikay. Siya, mubangon na siya, maghikay na siya, siya may tigluto. Unsa pay lain? Og aron pagpahibalo sa iyang mga sulugoon sa angay nilang buhaton. So, ang iyang nga wisdom, iyang gipasa, iyang gi-impart, iyang gihatag. Mao putoy na pakyas ko gapon kay wa ko na naghatag og instruction nila nga mo nay buhaton. Ngano man, naghuna-huna nako nga catch up na. Initiative na. Pagtan-aw kini buluhaton gyud ni. Di na ingnon ba? Nya kay wa may instruction, tulog ra tanan. Tulog ra tanan. No? Kana bang di na lang dili ra nimo ingnon ba nga hugasin ang sakyanan, nagitrapuhan na, nahinlo na. Di na kamayo butangay nag abo nang naang kwan. Uy, hugasin ning kwan hinlo ini. Di na mo ingana unta ba? Pero nasipyat ko kay wala ko nagbilin og instruction. Pero someday, ma-memorize na nato ang ato ang ma-improve ba ning ato ang initiative. Di na kaingnon, kabalo na kag-unsay angay nimong himuon. So naghatag siya, ka-impart siya sa iyang knowledge. Next, ang verse 19, kung may yutang ibaligya paliton kininiya sa salapi nga iyang kinitaan, og tamnag paras. So always siyang naghuna-huna og paglambo. Dili ni siya kay magsigirag dula og cellphone. Kining ni ay kaalam, dili ni kay yaka ra gahulat ra unsay mo abot. Di kay gayangod ra ni sa panganod kanus ka muulan, inig muulan, kanus po ka muundang. Inig muundang, kanus ano pud muulan. Di ni ing ana nagpaabot ra na ay mahulugan og maayuhon og dili maayuhon, dili ing ana ang tawo nga maalamon. Kun dili madiskarte siya sa kinabuhi. Kabalo mo kinsa ning mga dili madiskarte, maora po nimo sig panghilabot sa uban. Ang mga walay gihimo, maora po ni sig panghilabot sa uban. And then in verse 17, nya baskog og kugihan kaayo siya. Oy mga batan-on, pangita mo ani. Pangita mo gingon ani nga baskog og kugihan. Ayaw tong sigirag panghinlo og kuko. Sigirag ginlo siyang kuko ba? Gawas atong nanghinlo sa kuko sa uban kay na nag-alagad na sila, gawas pa ni ana, naka-income po sila. Pero sigirag hinlo sa kuko, sigirag atubang og samin, niya sigirag dungaw og cellphone, o niya og badlongon mangluod. Asa guro ni ibutang mga aning tawo, no? Nya, baskog siya og kugihan kayo. Verse 18, nasayod siya sa kamahinungdanon sa iyang gibuhat, bisag gabiin na kaayo, nagbudlay gihapon siya. So, kanang iyang gibuhat, murag
gabuhat siya nga naay tumong. Ay purpose. Para asa ni. Kamo mga estudyante, mga tumo sa inyong eskwelahan, yung waro may purpose. Eskwela lang, arang na balon. Hanggaan ang mama. Pag abot sa lockdown, nag-module na tanan, hagua, oy, kapoy, nag-module na may eskwela. Di, ang klaro, wa na'y balon. Na naman lang sa balay. Abi ninyo katong pag module mga igsuon, ang mga professor, ang mga teacher mo nga bughat og ayo ato. Kuot sila gyud ilang kaugalingong bulsa ini kahurot na sa resources. Sige lang kay tagalan mo allowance padakan yung sweldo, wa gyud nanagko ang sweldo. No? Nya ang mga estudyante ato perting haya-haya. Kay ang mag-answer ati man ang mama naman ang ate. Muna matingala ka nga na na-honor. Di ba na ma-honor nga ang mama mo ga-answer? Kaya ang mga mama, bisan o Kristohanon, limbungan gihapon. Limbungan. Mga bata niabot na og high school, wa pa kintawi na hibawaan. Nga naman, kaya ang module si mama ray ga-answer. So, arita, padayon ta. Unsa pa'y lain niyang kinaiya. Verse 19. Siya ray makalinya sa hilo nga iyang gamiton paghabol. Dili ni siya magsalig sa uban. Kaya niya. Ang iyang gibuhat, makaya niya. Siya ra, kanang dini mo ingon og, tawangi ko ari bakay. Siya lang. Na siya kaugalingon nga paagi, na siya kaugalingon nga teknik, na siya'y gigamit yun niya ang kaalam nga nagagikan sa Diyos. In fact, ako yung ma-prove unsa ka maalamon ng babae, kanang napadako taniya. Ayo? Giunsa pagpadako ang anak. Nga way batasan ba? Ade mga tawa na po magulay batasan. Pastor, nga naman akong anak wa may batasan. Ikaw may gahimo anak way batasan man. Ay nagpanangil sa uban. Na, unsa ganito akong ibasa diri? Madiskarte kayo siya. Tanawang verse 20. Manghinatagon siya sa mga kabos o timawa. Dili lang po di ay kay sa iyang pamilya, kung dili ka maupo siyang mupaambit sa iyang isig katawo. Sumuni ang kaalam nga gihatag sa Dios sa usa ka babaye. Verse 21. Sa tingtugnaw, sa tingtugnaw no? Kabalo mo, kaming mga laki, kanang naami huna-huna nga sayon ra. Okay na. Pero ang mga babae, mas lawom na sila guna-una. Magsina sila guna-una. Sometimes ang mga babae masubraan. Siging ga-overthink. Asa naman taga-anig ibayad, napay maabot rong kuan niya, napay tuition ni kuan, napay kuan ni kana. Gawa siguro sa mga lalaki nga hands-on sa balay. Kanang kabalo sila unsay mga unsaon nila pag budget ingan ana. Mga kasagaran sa mga kalalakin-an nga kamao kaayong mo una-huna og kanang naay kaalam pod nga murag babae kanang mga lalaki nga naas kusina. Kanang naas kusina. Mo man nakakita sa bill nga gipapilit sa refrigerator. Pilay kuryente, pilay tubig. Nya pilay pagkaon. No? Nya di na makitaan sa mga wala sa kusina. Kay ang wala sa kusina muingor na usay kanaw na to. Manong wa ka kaluto? Masuko pag nagtawag kaon. Ang wala sa kusina. No? Mga taong dili magamit sa kaalam ba? Kay bisag wala ka sa kusina, kung nakasabot yung kas naas kusina, makaingon yung gang di gani basta-basta. Bisag parat kaunon gani mo. Sige, 21. Dira, sa tingtugnaw, paminaw ha? Kumuyong gani ang Bible nga tingtugnaw, ting problema, naay balatian, naay pagsulay, naay trials, naay kalisdanan sa pamilya mo, naay tingtugnaw. Ang dunay kaalam mo na iyang buhaton sa tingtugnaw. Hain man tong tingtugnaw, oy. Wala man ang tingtugnaw, are. Sa 21, sa tingtugnaw, dili siya mabalaka. Saon na ni.
Kay ang iyang banay sangkap man ug biste alang sa maong panahon. So kanunay siyang naay ginapangandam, nagapangandam siya. Nagapangandam siya. Sige siyang gaandam kani mula kami kani para niya. Munang masuko siya mayo. Ayaw gamitan ang bagong medyas. Kay ug manglakaw ta busloton imong isuot. Di ba? Ayaw gamitan ng habol kay og naatay bisita. Saman kanang imong habol nga nay mapas Pilipinas mo natay pahabol sa bisita? Hello? Alsaha kanunay ang termos. Pag walay sulod sudlidan kay natay bisita, mag-init sa ta, mag-init. Amen. Pag walay sulod ang jar, sudli na ang tubig. Kini, pastor, paim na ko. Dali siya, magkuha sa aring tubig. Ako ra, pastor. Wow. Ang bisita pa nangaswat atong tubig. Amen? Kano sa manita magtigom og tubig? Inig, wa nay agas? So, sa tingtugnaw, di siya mabalaka. Advance ni siya iyang kaalam, advance. Munang di siya mahadlok o di siya mabalaka. Amen? Kabalo mo kini mga taong di magamit og kaalam, insecure ni kanunay. Mahadlok dauton, basin-basin, nya magsighuna-hunas mga nanglabay. Sige pamalandong atong nangagi, mo ni ang mga taong wa gagamit sa kaalam. Umana ningon ang Bible, the old has gone and the new has come. Sige nga po, una-una itong daan. Sa una ragyog ka, nga na jug ka, wajog kay nungdan, wajod. Sultiin mong kaugalingon, inapagmaalamon. No? Nya, ang tao nga mangmang, pag imong sultian, masuko. Kasabot mo kung saan ang mangmang, Tagalog yan. Ang tawong mangmang, it means, tao nga nahigugmas pagka-ignorante. Muna'y mangmang. Ganahan siyang wa siya mabawan, way makatunan. Pagka imo ning sultian, tudluan, masuko ni. Kay mangmang. Dili mamang, mangmang. O ya, sa verse 22. Manghimo siyag hapin sa katri og magbisti siyag anindot nga lino nga bulok tapol. So, gi-explain diha nga ang iyang mga mahimo is extraordinary. Kasabot mo? Nga nindot na, mapanindutan pa niya. Na yung mga ingon na anak. Kami, pag ingon na anak, muna na, okay na na. Pero ang mga maalamon, di. Kabantay mo sa birthday ni mo to, madam. Unya, plaster na. Pag ingon, pag abot pa sa anak, nigong anak, ingani yun. Kay kanang moingon tag okay na naapag yun di ay mas presentable o mas nindot nga tanawon. Mao di ay na mga maalamon. Nakita, okay na, importante. Ako lang pabuton, bahala na, basta di matuluan. Nya kay murag na nga stroke mo ning atong trabaho, kay naghiwi man. Lisuda gyud ning di magamit ka alam, no? Unsa pay lain mga igsoon? Onya? Sa verse 23 kini. Inila ang iyang bana ug usa sa mga kadagkuan sa lungsod. Tan-awa ra guni tungod sa aning asawa or tungod ni ining maalamon nahimong bantugan ang iyang bana. Now remember nga ang church is the bride of Christ and Jesus Christ is the coming groom. So mahimong bantugan ang groom, ang mahimong bana. Kung ang simbahan, ang katawan, magmalamon. Bisag na ng ayaw. Buhat yun. Yang makastiguan ta, iampo, pastor. Bisag na ng ayaw. Verse 24. Manahi siyag biste, og magbako siya,
og magbakos og iya kining ibaligya sa mga negosyante. Ito pa. Naa siya'y kanang giyon mauna ni madiskarte sa kinabuhi. Sao niya nga naagay mo abot niya. Dili na siya magsigig inta. Kasabot man ang bata. Kasabot mo inta. Pinulungan nas bata. Inta ba? Kay ko inta. Inta. Taga-ita. Kay ko ba? Nga na. Kamao siyang mo diskarte sa iyang kaugalingon. Verse 25. Nibalik, no? Kusgan siya. O, sikha na si mutapan na ayaw, paluya-luya. Sulti ba? Nag-abot sa problema, luya na ako, unsaan kunin ako, balhin ako church. Asa man kong relihiyon na ito, purok balhin. Balhin ko rin nga relihiyon, no? Nay, purok ito balhin. Na, kusgan siya. Kanya, og gitahod sa katawhan, og dili mahadlok sa umaabot. Wow! Hinduta, gupo kater kay, bisag unsay problema ni mo katawa ra jud ka, no? Unya, di jud ka mahutdag paagi ba? Grabe jud kay kakang, unsa gyud ka, di ka dutlag pagsulay. Unya, mo smile ra ka, na ako'y Ginoo. God is good. Di mayong naitabo na ko. Unya, kay ang Ginoo nga akong kalagaran, maayo man. Ay, kabala ka na. Smile ra. Sige, unsaon man ni, unsaon na. Verse 26. Inubanan sa kaalam. Unsay nag-uban niya? Kaalam. Tanawin yung Biblia kay basta giingon na inubanas, demonyo. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti og magmaluluyon siya. Wow! Inigpanulti niya na ay kaalam. Na ay kaalam. So kung dunay mo duol ni mo, magpakitambag, magpakisusi, mangutana, inigsulti ni mo, para ba itong giingon nga, prangkahi gyud, sulti gyud. Nga, ang akong simbahon, ang nagbuhat nako, dili ang pariho na akong binuhat rapod. Ingana lang. Kaya mo ganing gitawag siya Diyos, kaya siya ay magbubuhat o siya ay magbuot sa tanan. So siya ray simbahon. Amen? Sulti nga, di may mo simbag mga Diyos-Diyos. Pero kusog ming muhab-hab inig, maghalad sila sa ilang Diyos-Diyos. Para na ako ba? Gapon, laka min Jerson, kadala kong plastic, oy. Plastic ba? Kaya kada na ko, inviteon ko sa Daguhoy, bagyuhon mangyug ko. Last na kong adto, gagukod mis bagyo. Niya kay, so magdala kong plastic kay pamusto na ko akong gamit. Di yun ko mag-ilis daan. Si Jerson kay wa man siya kabalo sa kalihukan. Di man siya dugay na sa kalihukan. So, ilis daan siya. Ako ga-ilis ay. Pag-abot dito usa ko nag-ilis. Panulod na ko nag-plastic tanan niya. Magbalon kong plastic kay sudlan sa bag. Kay mag-ulan-ulan, kuguson na, di, mabasa ang sod. Karon kay na may ipadala. So na, anay masudlan. Amen kayo? Unya, ako siyang gihapit sa mga simbahan son. Agi sa dato kay nami, usapong simbahan na ito nga, nabisita na mo, unya, karon dako na, grasya sa Ginoo. At dami. Nya, 1,000 among picture. 1,000 ka, click ba? Kay pariho maming wa kadalag cellphone. Wa ko na balaka nga maplatan ko, wa ko'y kontak. Ang akong gikadlukan, nagkauli na ko, kasaban ko sa akong asawa. Kay never gyud kang mulakaw, og di ka magdalag cellphone, kay og nakaabot ka or wala. Muchat gyud kang di ana, naabot na. Nya kay akong nauna, okay ra na yung cellphone Gerson. Si Gerson po, okay ra kay nagdalag cellphone pastor. Wag yun may cellphone. So, gunitin nag-ayo di sa ulit ta. Ipadadaan mig saging. Nami saging. Dili nang magdalalag yung kag tupperware kay mangumbira ka o nya humag pangumbira, sulli re ba sulli.
Oy mga Kristohanon ba, klaruhan ay gitaan na seminar na ta sa Thanksgiving celebration, daghan kayog bilin, unsa pa nang bilin dia. But kung inviteon ka, unang-una ayaw paulahe. Hago ba kayo, gi-invite ka, so magsayo ka kay iplastar kas nag-invite nimo. Gi-invite ka, nagpaulay ka, napuno na asa mga galis, ang ga-invite nimo, gadod, asa man ako ni pailuna ni, dugay, mo abot ni bagaag na wong. So muna'y number one. Number one. Number two, kutob sa imong mahimo, balibari kung muhatag og bring house. Nakasabot? Kay Kristohanon ka. Gawa siguro, pugso na, daghan kay, sila manggod ang ilang Thanksgiving, kada adlaw mag-ihaw sila. Kada adlaw. Kaya ang ilang at Thanksgiving, almost 1 week man. So kada adlaw, naanay naka-assign, nga ikaw may mang-ihaw aning adlaw, nya kada adlaw, ga-invite sila nakalilaing speaker, nakalilaing nga team sa worship team. Gamay ra sila nga church, pero 1 year silang nagtigom, nagpangandam gyud para sa ilang i-pledge. Di pa rin nato nga musaad ba, Pastor mo pledge ko Gismel, pag abot nas, higayon, Pastor 500 ra, 400 ra gyud. Ay Pastor 100 lang. So ngandam gyud, ngandam. Unya, pagbalik na namo, pag uli na, relax na lang among padagan kay okay na, uli naman. Sige na may istorya. Puli-puli may drive, kay katugo na kay ko, pirok-pirok ng mata. O niya, manglingi may aning mga nindot kayo nga view. Picture na po, kaya wala lagi may cellphone. Guan yung panaw ay. Pag uli, gingnan ko ni mami, wala kay cellphone no. Namas Gerson. Sa anak siya, wala kay cellphone no. Mama kadala no. Pero ako rato, may nga rato sa mami. Manong, wala ka kadalag cellphone? So, nindot na kauban kay mausob ang tono. 27. I love you, mami. Asa na to? Atong gawas. 27. Kugihan siya, gibalik, no? O kanunay nagtanaw sa mga kinahanglanon sa iyang balay. Sa iyang banay. Unsay kanunay nang gitanaw? Iyang sigig panghilabot mo sa uban. Simong tanaw sa uban. Nya mangita na dayon og mga kakampi sa buhay. Nya kay wa man joy makita ang kakampi. No? Ngano man? Kay kung magkinabuhi ka sa sala, nya kampihan ka nako, apel kos. Kalihukan nimo. Adili oy. No? So, kugihan kayo siya. Kanunay gid siyang nagtanaw sa kinahanglanon sa ilang balay. Tanaw niya, way sugnod. Mangahoy siya. Pag tanaw niya, uy, hugasan. Manghugas siya. Uy, hinloon niya. Uy, kaya nagtanaw siya. Kaalam mo na iyang gigamit. Kaalam. Ingon ko sa akong wife, mamalit na tagtasa. Ingon siya, wa patay kabutangan. Tinuod bitaw. Sudlan ng pastor's house. Nyato pa'y mga walk-in closet sa among mga sakop sa likod. Tuwa dito, mga lansang, mga hiriminta na nagsagol, welding machine, kaldero, mga kortina, mga gamit nila na dito, kaya wala pa lagi tayo maplastaran. Wapag yun na, no? Bisan kami sa kwarto. Katubi taong pag-abot sa mga papa, tabangan ko laghilot, nauwaw ko Ditso gid sila itong kwarto. Pastor, okay ra, pastor. Hilot, ala. Okay ra. 28. Gimahal o gidayig siya sa iyang mga anak o dayigon usab siya sa iyang banak. Kini kinanindutan. Gimahal o gidayig sa iyang anak. Ikaw inahan. Mayon ba imong anak nimo, ma, salamat ma, buutan kay kanako. Or ingnon kasi imong anak, buwisit ka, wa kay nung nang inahan. Paminaw og ayo.
Kay basin og kitang mga anak, watan ang kinabuhing maalamon. Ginikanan po, labaw po ang kinabuhing maalamon. Sumunang. Amen? Gawas gud lamang anang anak imong badlungon niya mangluod. Hello? Kuhaig cellphone, di ba tagtaron ka? Ha? Bason ka, kuhaan kag cellphone, tikbason lagi ka. So, gimahal siya sa iyang mga anak o gidayeg sa iyang bana. Kanang mulakaw imong bana, kabalo ka, akong asawa, luoy biya. Kay tanan trabaho sa balay, pero inig-uli na ako, intahawon, timplahan ko kape anak. Nga ibubo sa kong nawong, init kayo. Nindot na unta. Wala ka, no? Balik ko na to, kanang akong asawa, kung andod mo nang blessing dyan na kayo sa Ginoo. Muna, panahon magyaw-yaw na, basta maghilom na dyan ko, kay kabalo dyan ko sa iyupan. Amen? Nagwalik ko mga igsuon dito kagahapon sa Thanksgiving. Nalipay og ayo ang mga bana. Nalipay. Paghuma na po, bale na po topic sa mga asawa. Nangaguol ang mga bana. Pag uli na ako dire, gaistorya nami. Ning ana akong asawa. Kanus padagway ka makadungog og wali nga ing ana daddy no. Wala. Wait sa. Mga bana nga magpangga sa asawa. Oy. Ito, gangisi-ngisi na po na itong gawas. Bisag pinangga, yun, di gin maangkon. Verse 30. Dara? Kanang inyo hada ang mga glutathione, Myra 300A, mga sabon, mga di na sayop. Nindot na. Mga pakulor na to og buhok, pa-straight og buhok, pakulot og buhok, pa-straight og utok. Ay, sorry. Kanang magsuot ang mga mahalong biste. Wala na problema. Kanang mag-lipstick kag 5 ka sapaw. Kanang mag-itom og ayoy mong liog, magputi og ayoy mong nawong, wala na problema. Pero timani ang verse 30. Ningon diya ang kanyag sa babaye limbungan. Na, ilamusi. Ang kaanyag sa babaye limbungan. O dili lang ni para sa babaye. Ang kagwapuhon na. Pati feeling gwapo. Ang itsura sa lalaki. Tall, dark, handsome. Tall, ragewa na ko. Laina sila mambere, oy. Mambere, tabangi ko ma'am, katawaan ko nila. Tall, dark, handsome. Tinoon bitana, basahan ng Philippians, o kanang Episo. Ningon siya nga, ang Diyos nagtanawag og prophets, teachers, evangelists, apostles, and some pastor. Di ba? And some pastors. Di nyo mumutong, handsome ang pastor ka mo ba? Ikaw ang English nga Bible, and some pastor. Bahala agad mo, no? Ang kaanyag sa babae, ang itsura. Kadi naman ka makasiguro karon. Pag tanaw ni mo, dagkuag kadinas liog, kini, dato yun eh. Ya, hamisa og palit, kini. Di ay manguskus og CR. Perting paita gani mo nang malimbungon gyud kayo ang panagway mga igsoon. Gwapa kayo, gwapo kayo, pero labihang musukol ginikanan di ay. Kanang manglakaw nga lami kay igsuot. Pero sa labhunon de, giukay asa guto. Tuanas pinakalalom nga labunon, gisimot-simot lang. Di pag yung kamaligo. Pag suot, di ba, isprayan na nagpahumot, diwa na nahubog na imo ang kauban. Hello? Ang kaanyag.
ang physical nga appearance, ang itsura sa gawas, limbungan. Limbungan. Amen? Limbungan. Pero ambot lang po ka, basta kay ako'y tao nga, ang ako gyud nga gustos kinabuhi nako. Kanang natural nga beauty ba? Kanang akong uyab sa una, di na tig-makeup, karon lang na mag-makeup. Mano mo po kang mag-makeup na ka? Pulbo ramang good po na. Kaya di naman na siya magbutang-butang sa iyang nawong kay Wa na gani kay panit, mamutang pagpahilis og panit. No? Pero sa gikaingon ko na dili lagi na problema. Kay mo admire me ana, mga lalaki mo admire me. Wow, praise God. Gwapa kining anak sa Ginoo. Pero kanang gwapa kay kang nigawa sa inyong balay o nya gahuot ang hugason. To'y labhunon nga. To'y siyar nga. Kinalisudan kayo na mga igsoon. Anya 31 kini. Yan 31 oh. 30. Ang kanyag sa babae nga malimbungon, dili gayud mulungtad. O di mulungtad. Apan dalaygon ang babaeng nagtahod og may kahadlok sa Ginoo. Kabantay mo. Kining mga babae, kining mga lalaki or babae nga dunay kasing-kasing nga nagsugot sa Ginoo, dugay matiguwang. Dugay matiguwang. Aretas 31. Wa goy nangangkon na to. 31. Dayiga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ningon diha nga, kining naa nagkinabuhi nga may kaalam, maalam mo, nagkinabuhi sa iyang kaalam nga hinatag sa Dios, angay siyang dayigon pasidunggan, angay siyang respetuon, angay siyang pamarisan, angay siyang sundugon, angay siyang ipahibaw nga ingana siya, pagkaninduta ba yan ang hisgutan ka? Hisgutan ka, wa ka destigom, pero hisgutan ka ba? May nga nadayon nga, kabalo ka, kinibaya si Nanay Puni, buutan kayog yun na siya. Super ka-giver pag yun. Di malipay ka. Ba? Lami kayo, bisag wa ka diha nakadungog, no? Uy, nay nakasugilo ni ba? Ingon ba, si Kuan ba nga, buutan kung kayo ka. Lami kayo? Kaysa anang hisgutan, yun ka. Unya, maingog, kini ba si Rosalina? Warag yun, laing buhat. Tabi ragog chismis. Example rin na nanay. Masig tawag na po tarog ambulance ni Ron. Example ra. Kanang maisgutan ka, pero ang ilang naisgutan ka ng imong pinuhatan nga perting bisan di magtotoo, wag buhat. Masuko ra batang mahisgutan tanaw? O sige, di na ta mag-isgutan na. Nga na lang. Naapa mo? So, ningon diha nga kining maong nagkinabuhi sa maong kaalam. Ningon sa verse 31, angay siyang daigon. Angay siya sa tanan, sa iyang gibuhat, angay siyang daigon. Ug angay siyang tahuron. Sa English, respetuon sa tanan. Nganong walay ganahan nimo? Nganong walay mo respeto nimo? Kay maot silang batasan. Kay mga taos palibot, maot og batasan. Munang walay mo respeto nimo? Wrong. Nakakay problema. Nga dili ra ka gusto nga hisgutan, nga dili ra ka gustong usabon, kay gusto nimo nga kanang problema nga nas imo panggaon nimo, dayapiran, imong pasusuhon at imanon. Kini nga batasan na palangga yung kay kanang ko tulog na tulog. See? Pag mabadlong masuko. Yan na dayog, mubalhin na diyog kog simba. At asa mo ka mo simba? Itong purok? Ngano, nailaing Diyos? Sige, balhin. Isa na may imong simbahon. Gawa may laing Diyos. Arin ako sa Mother God mo simba. Hoy!
Arin ako sa Mother God mo simba. Now, sa Bible dunay usa ka babae nga labihang kahugaw ang iyang pagkinabuhi. Pero giingnan siya sa Ginoo, sukad karon. Ipanugilon kining babayhana ug unsa kadako ug unsang maayo ang iyang nabuhat. Mao ni ang atong gibasa kaganina. Ato-atoon mga igsoon. Asa ganito? Mark chapter 14. Mark chapter 14. Dito may sa among sa church kagahapon, ningon sila, Pastor, sayo ra gyud tarong nahuman. Kay wa man ko nahibaw. Kita dire magreklamo na tanaw kay alas 12 na wa pa no magwali, mag-announcement pa ni ron. Pero sila dito naanad silang tag alas 2 na gyud sila maghuman. Simba sugod alas 8. Ngano man, ang ilang rason taas kayo tag panahos kalibutan. Pero para sa Ginoo, mubo kayo. Yang anong tulo ka halos 1 week gyud ang ilahang Thanksgiving. It's because tingon sila 1 year tang nag-prepare para ani nga Thanksgiving. Nya 2 ra ka oras ug 3 ra ka oras. So muna ilang rason munang nagkuan sila nga more on spiritual karon na ay pagtudlo sa Ginoo na pagdayeg sa Ginoo unyang hapon na apod unyang gabi na apod pagkaugba na apod. Pagka hapon na apod pagkagabi na apod hangtod sa last day. Mo ilang purpose nga pasalamat man mo taas nga panahon sa Ginoo. Nga kayo una-una ko gabi hapon yung mga tawhana ug magdayeg ra ba di mangundang. Di mangundang magdayeg na human na lamang nangaon lang uban ang uban to pa magkaawit pa. Because ang rason is taas na kay tag panahos kalibutan. Mga estudyante, pag mga mo sa eskwelahan, nagdala ba mo notebook o mga books ninyo sa school? Estudyante? Hoy, tingog ba? Nagdala mo? Kay, ngano man to? Nganong magdala mo? Kay gamiton man to sa eskwelahan. Pag mangani ba mo sa simbahan, gadala ba mo Bible? Wa na, nangasuko o kalit. Ngano ganing kinahanglan? Nganong magdala ka? Kay aron inig ukab-ukab nato ma-master nimo imong Bible. Bisag di pa ka katuod, di pa ka kaapa, sagdi lang, basta kay gidala na nimo. Di pa masunog imong nawong, kay nagbaktas nimo, itabon na nimo sa imong nawong. Unfair kayo. Madong eskwelahan, di mahadlok malate. Pero maani sa church, late kayo. Mudong sa eskwelahan, magdala gyud. Notebook, ballpen, papel, libro, pero pag ani sa church, wag yoy, gidala. Gyud, dado ng Bible. And to be, palihog lang, kung dili gyud ninyo magamit yung Bible, no? Kay para ninyo di gyud magamit. Ato na ihatag sa uban palihog. Ihatag na nato sa uban. Kay daghan pa kaayo nga mga dapit nga need og Bible. In fact, ang mga gani sila dito sa Luon need sila mga Bible sad. Kay naidaghan silang mga bag-o o niya need sila Bible. So ato na lang nang ihatag dito og dili ninyo na kinahanglan. Ako medyo na nakita nga wa mo nang kinahanglan anak kay bisan sa pagsimba di man gyud madala og naapos balay di pud mabasa. So pwede ra kayo na inyong ibutang are. Kay ato na isulod og karton ito ipadala sa Luon. Kay naay nang kinahanglan. Okay. So ningon diha mga igsoon. Dito sa Betania, verse 3. Dito sa Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon. Kuyawan ni Simon, no? Naiapan. Simon nga, nindutag ingani pud ka, no? Dili isulti imong pangalan ba? Ngayon lang dito. Okay. Rode malditohon. Nga na. Jonas nga masukanon. Ano bitaw? So si Simon, nga lang siya, Simon sanlahon, dito gyud ang atong Ginoo. So bisan sa tanang tao nga naa kay apan kinabuhi ang Ginoo naa nimo. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babae nga may dalang tibod nga alabaster. Nabitan ni kanta may alabaster jar. All I have for, amo na? All I have, worth.
Kanang pinakabililhon kayo nga naa niya. Puno kini sa mahalon kayong pahumot, nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Pure na nard. Perting mahala. In fact, kung karon nimo siya ibaligya, pwede nimong palitan tag sa kasakong bugas ang tanang pamilyas, barangays, Lourdes. Mahal na kayo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. Kung imo yan yung tunan, gikan sa iyong ulo, abot sa iyong tiil, basta kay pahumot ni. So kita, spray ragani, ginagmay ram, soko pas mama, ayaw bang tigdaghana? Kabalo ka nga nung daghanon ni mong pahumot? Di, manggod ka, maligo. Labhunon pa ng isuot. Kabalo na kan Domingo ang simba. Di, pag Biyernes sa gabi, nang laba ka, o kapag ka Saturday, pagka Domingo, di ka na ni mahong ligid. Uy, may gabi may buntag, may igsoon. O niya, ningon sa verse 8, apan, nasuko ang pipila sa mga tawo, nga dito ni atong higayuna og nag-ingnanahin. Nangasuko sila. Pagkausik gayud sa pahumot. Tanawa niya, by the way, asa gani gibubo ang pahumot? Tuan ni Jesus. Pero sa ilang gisulti, pagkausik. Murag ikaw ug ako usikan sa panahon nga naa sa Ginoo, pero dili usikan sa panahon nga tuas way hinungdang butang. Basta para sa Ginoo dili lagi na usik. Kanang atong pagpasalamat dili usik, kana imong pagsimba dili usik, kana imong gihatag para sa Ginoo dili usik. Pero kung wa kay kaalam sa Dios, ug na kay kaalam sa Dios, di nimo gamiton, usik gyud na. Verse 5. Na silang una-una, naginanay sa, ikabaligya man unta ka ng kapintulo kagatos ka denaryo, og ang, na almost 1 year nga tinarbaho. Because ang value sa uskaadlong tinarbaho kaniadto usara man ka denaryo. Unya ningon diri ikabaligya untag 300 ka denaryo. It means almost 1 year because ang 1 year is 365 days. Tama? So usa ka tuig na tinarbaho ni. Mabaligya unta nig ingana kantidad 300 ka denaryo i-convert na sa atong panahon karon. Kaya nimong palitag bugas ang tibok barangay tag sa kasako. Verse 6. Apan miingon si Jesus kanila. Ano? So, verse 5. Ikabaligya man unta kini og kapintulo ka gatos ka denaryo og ang halin ini kahatag sa mga kabos og ilang gisaway pag-ayo ang babaye. Usbo na to. Ilang gisaway pag-ayo ang babaye. Tanawa nang nangalagad na kas Ginoo, di ba na ay mo criticize, na ay mo lutos, na ay mo padungog, di mong istoryang maot. Pero kay para mo nas Ginoo, ayaw pa dala. Ayaw pa anod. Di kay og lutuson po ka, di na lang po ka. Tanawa si Magdalena, nagpadisturbos ba siya? O kani nga babayhana? Nagpadisturbo ba siya? Wala. Wa mo'y labot. Ako ani plus ako ning buhaton para sa Ginoo. Wa mo'y labot. Ako ani. Akong buhaton ni para sa Ginoo. So tanan nimong bulaton, naagyoy mo, kansaw nimo, nay mo lutos nimo, butang-butang, nay mo pasakit nimong istorya. Ayaw silang tagda kay gibuhat nimo na para sa Ginoo. Pero kung pareho po utok nila, amo na mutagad ka. Sunod. Unsay gisulti sa Ginoo? Tanawa? Nay time nga ang mga tawo magsaba. Nay time mga tawo mo storya. Nay time mga tawo mo samok nimo. Pero ang Ginoo nay mo tingog hilom na sila. Amen? So yung sa mga tao na, ay, wag iutok ng bayana, wag iutok. Pero pag ingon sa Ginoo, hilom sila tanan.
Sagdi lang ng mga tawong una na, ang Ginoo ray bahala magpahilom ana. Verse 6. Apan miingon si Jesus kanila, pasagdi ninyo siya. Ngano man? Pasagdi ninyo siya. Kay ang iyang gibuhat para sa Ginoo, dili parang San Vicente. Dili parang Sandayong. Dili para sa tao, dili para sa anghel, para sa Ginoo, pasagdi ninyo siya. Nganong samukon man ninyo siya? Mane, pangutanan ni Lord. Nganong samukon man ninyo siya, usa ka maayong butang ang iyang gibuhat, alang kanako. Basta para, wala tay laing maayong butang nga mabuhat. Gawa sa butang nga imong himuon para sa Ginoo. Maayo kayo na nga butang. Munang, og nay magbuhat og butang para sa Ginoo, pasagdi siya. Pasagdi, kay para na sa Ginoo. Amen? Para na sa Ginoo. Sunod. Ingon siya sa 7. Kung tinuod pang manggihatagon mo, kay ka na mga kabus na araman kanunay, manggihatagon unta mo. Ingon niya, gipasabot niya sa verse 7. Ingon siya ang mga kabus, kanunay ninyong kauban ang mga kabus, ug bisan unsang panahon na makatabang kamo kanila kung buot ninyo. Tanawa ra guni. Di kay Thanksgiving ako, manghatag ko ron kay Thanksgiving. Manghatag ko ron kay Pasko. Manghatag ko ron kay, di oy. Kung buot gyud kang manggihatagon madagayaon, bisag walay okasyon sa kinabuhi mo, hatag gyud ka. Pero gusto kang mahimutan sa tao mo na, buhaton nimo kung nay okasyon. Mare, asa man kakong kinugos? December na ron, December. No, muna gustong paimot ag tao. Apan ako dili ninyo kanunay nga kauban. See? Ang kalibutan natong buhat, ang atong pag-eskwela, ang pagtrabaho, tanang adlaw kauban nato. Si Lord makauban na nahimo lang natong tagaag panahon karon. Magsimba ta. Pero di pa gyud ihatag ang the best para sa Ginoo. So, ingon siya sa verse 8, gihimo niya kini kutob sa iyang maabot. Wow, tanaw ra gani. Kutob sa iyang maabot. Naghimo siya sa pinaka the best niya para sa Ginoo. Amen? Like kita, mag-birthday ta. Mangutang kita, 3 kalinding, oy. 3 kalinding. 6,000 dire, 6,000 ari, 6,000 po dari speakers, 18,000 tanan. Oh, listen! Pag-ingo na, oy, para sa Ginoo ha, natay kon. Oy, sige, mag-aamot ng simbahana. Haguan po ng, may mana sila, kay mga dato na sila. May mana sila, kay mga, bastag para sa Ginoo, nabaliktad. Okay, para sa tao, the best, o para sa Ginoo. Mantinil. Kasabot mo, mantinil. Okay na na. Okay na na. At least naa. Ingon ang verse 8, gihimo niya ang pinaka-the best. Ang pinaka-angayang hatagan sa the best nimo, walay lain ang Ginoo. O niya, gipahumutan niya ang akong lawas, agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Wow! Di nimo makitaan nga ang Proverbs 31 nga babaeng maalamon, makit-an nimo nga naas tiilan sa atong Ginoo. Kinsa mao ang babaeng giila sa uban, hugaw, prostitute. Pero maopay nakahimo sa buhat nga grabe ka maalamon. That is why niingon ang verse 9. Og timan ikini. Ang atong Ginoo mismo ay nagsugo, no? Bisag unsa asang dapitas kalibutan. Iwali kining maayong balita. Unsay maayong balita? Ang nahimo niining maong babay, hisgutan gayod aron paghinumdum kaniya. So, kung nangita mo bulahang babae, na sa Bible nag-ingon, ang tanang kababayinan sa tibuok kalibutan, magtawag kanimo bulahan. Ilang gipasabot? Ang gipasabot ni Elizabeth si
Maria. Pero napakoy lain nakit ang bulahan kaayo nga babaye. Kining usa ka babaeng gitan-aw sa uban nga hugaw. Pero sa katapusan siya ang nagpakita og pagkamaalamon. Amen? Ang pagkamaalamon nga iyang gibuhat mong pinaka-the best iyang gihatag sa Ginoo. Nga naman, mo na to'y time nga gikapoy na siya iyang pagpakasala sa iyang kahugawan. Og niingon diha nga ang katigayunan nga naara gyud niya walay lain kundi ang iyang pahumot. Og iya tong gigamit ang maong pahumot sa pagdihog sa Ginoo samtang ang uban niingon usik. Usik. Basta para sa Ginoo wala gyud nay usik mga igsoon. Kining usa kang ngilad kaayong dungog sa babae. Nahimo nga labihan ka maayong dungog o ang kining maong dungog ipasugilon pa bisag asang dapit sa tibuok kalibutan. Nakita na to. Sa Bible, ang tanang nakadungog ni Kristo, ang tanang nakahimamat ni Kristo, wala nagpabilin nga makasasala og hugaw. Silang tanan na bag-o. Di parihan natong kadaghan natang tudluan, walihan, badlungon. Ayaw lagi. Magdala pag Tupperware, makamista. Di pa rin nato nga biyahe na lagi na. Palanggaon pa, dayapiron. Padidihon pa rin sala. Pinangga kayo ang sala in tawon. So sila nga naa sa Bible, time nga na-encounter nila ang Ginoo, bisan baho ang ilang pangalan, bisan ngilad ang ilang dungog, bisag maot sila sa katilingban, wala sila nagpabiling maot sa katilingban, kay nakadungog sila sa Ginoo o naginulsol sila misunod sa Ginoo. Pero kung dugay nakanggiwalihan, dugay nakadungog, nagpabilin gyapong maot ang imong dungog sa palibot, na kay problema, kana mao ang sala nga imong gipangga ug di ka gustong imo nang buhian, ikaw mo'y manubag sa Dios. Inig abot sa adlaw sa pagpaningil. Ecclesiastes 7:1 ug magtapos na ta. Ecclesiastes chapter 7 verse 1. Ang maayong dungog mas maayo pa kaysa sa mahalon nga pahumot. Wow, amen? Ang maayong dungog, mas maayo pa kaysa mahalon kaayong pahumot. Nga naman, bisag unsa ka mahal sa akong pahumot, dili man gyud mo moabot og 100 meters. Amen? So naipahumot si Kuya Dani. So kinsay na si munduol, moray makasimhot. Pero kung maayo kag dungog, pati ubang mga isla, mailhan ka. Amen? Kung maayo kag batasan, maayo kag kinaiya, mapasalamaton ka, mapaubsanon ka, matinabangon ka, mangyatagon ka. Ang imong dungog, moabot pas tibuok kalibutan. Kay bisag asa, ipanugilon man ka. Nakay kauban sa trabaho sa unang, grabe ka mangyatagon, hangtod karon. Og nakay ka istorya, moingon gyud ka, nakoy kauban sa unang trabaho ba? Willie iyang ngalan. Grabe to. Bisan niya sapatos, ihatag nako. Nanuroy mi sa mall. Brad, arin sa ko diri Brad, suri-suri ko Brad. Sige Brad, napukoy palito na rin. Pagpamauli na namo, wag yung ko'y napalit, wag yung kwarta. Siya nakapalit og sapatos. Ningon siya, Brad. Uyam ni mo, Brad, wag ko'y sapatos. Imuha na lang ning akong gipalit, Brad. Kay parihuram tagtiin. Grabe, ayaw ka ito. Kauban mo ito sa trabaho. Bisag namatay na ka, isgutan pa ka. Nadisgrasya lang ito siya, namatay ba? Umaayo ka itong tao. Di ba? Bisan patay na ka, nabaho na imong lawas, pero humot kaayo ang imong dungog. Tungod sa imong batasan o binuhatan. That is why Ecclesiastes 7:1, mas maayo pang mag-angkon kag maayong dungog kaysa sa mahalong pahumot. Because ang maayong kinaiya, ang maayong batasan, ang pagpuyo diha sa kaalam sa usa ka babaye,
Aduna man kini kadungganan nga maani mga igsoon kadungganan nga angayang daygon sa daghang tawo. Sige kung kuna dili magmatter gyud unsay imong pila imong height, pila imong unsa na imong itsura. Di gyud ni siya magmatter. Unya you think you're deep. Lawom na ko dagan ako kasi natian layo ra kini sila nako layo ra kay mo tan-aw kag kani dawana klaro na ni layo ra nako. Pero sa pagkatinuod di ay nagkinabuhi tang walay kaalam. Nya tanawa, sige ra gyud panghilabot sa uban. Kristiyanon sa Lourdes, amen. Pagka na manghilabot nimo, suwira ning babayhana. Paghilaw ra pa dayon na imong gibuhat sa Ginoo. Ano man? Kanang usa ka tawo pag nabaw-an na nimong ingana gadi ang batasan ayaw nag-unong anak. Hilom na. Titus 3:10. Human nimo mabadlong ang tawong malalison og masinupakon. Kadua, ikatulo pasagdi siya. So hilom na hilom. Pastor, ipanabi man ko pastor, ipanugilom pasagdi total ang ilang gipanabian nakaila naman pod. Hilom ra. Kalma lang ba? Huh? Kaya di ba ka maula? Magsige kag sumbong-sumbong. Moingon dito kani si Ara, moingon dito ni Milyone. Kabalo ka milyon, kana ba si Rosalina ba? Uyon na lang si milyon. Kaya naman, nakailaman siya. Nakaila siya. Amen? O walay laing mas nakaila nimo gawas sa imong kaugalingon. Munang ang uban mo yung huyang ka, wagyog ka. Okay, fine. Padayon ako sa kong gibuhat diya sa Ginoo. Ana lang. Amen? Dinhe, ang atong tumong dinhe si Kristo diri relihiyon. Munang ayaw mong panghulga. Tanaw na ko, kay magtapos na ta. Ayaw mong panghulga. Kadili may madalag hulga-hulga ane. Ayaw mong hulga-hulga. Balhin may relihiyon. Balhin. Naman kahailaing Diyos ninyo dito. Balhin. Kay kung iya kas Ginoo, mabilin na ka. Kay kung iya kas Ginoo, naagyo kas tiilans Ginoo. Bisan pag unsaon kag daot, naagyo kas tiilans Ginoo. Okay ra mo diha? Dili jud ko magpagatas-gatas aning atong pagpamadlong. Kay seryosoon ganig pamadlong, muliso, samot, nagluagan na to. Timan-ig yun din ninyo. Kung dili ka magkinabuhi sa kaalam nga gihatag ni Lord sa usa ka babaye, bata, batanon, tigulang, hamtong, lalaki, babaye, bayot. Pag di ka nagkinabuhi sa kaalam nga gihatag ni Lord sa babaye sa Proverbs 31, ikaw ray gapahamtang sa silot nimo sa umaabot. Ikaw nagpahamtang sa silot sa numalabay. Mga anak, ayog sigig pamalandong sa nang labayng panahon. Bana, ayaw nagsighuna-huna sa nang labayng panahon. Mga asawa, ayaw na magsigig huna-huna sa nang labayng panahon. Because sila nga hugaw kinabuhi kaniadto sa diyang naa na sila sa Ginoo. Nahinlo sila, nihumot ang ilang maayong dungog o gipanugilon pa sila bisag asang dapita. Amen? Usa ka butang akong gihangyo ninyo. Sa ako ang mga sakop dire, Rere, sila Rachel, sila Ching, Philip, Alwin, si Ara ane. Tagsar mo uli si Ara. Mauli na siya ughoy Sabado. Kabalo na gini sila nga sige kong taas og tingog. No? But sila nga wala na dinhi mo ingon gina sila, salamat ko kaayong Pastor Jonas. Di gid ta katong magsigig. Badlungon gid man, di gid magduduwag. Nga naman, niyon sa to gahapon son?
Bless gyud kaayo ang simbahan nga nay ing ana magtudlo og mamadlong. Pero sa dili nato na dili ta makakita nga blessing di ay ning gisulti sa imong amahan, blessing di ay ning tambag sa imong inahan. Kita pa'y muluod-luod. Feel nato mabuhi na tagwa tay ginikanan. Feel nato happy na ta kung karon dayon kuhaon na sila. Amen? Munang ayaw na ikinabuhi. Katong baho nga batasan nato sa unang wapatay Ginoo. Baho nga binuhatan nga wapatay Ginoo. Imo tong gitabun-tabunag perfume. Suot kag lami nga bisti ngisi-ngisi ka. Pero baho kayo kag batasan. Sa namit nimo ang Ginoo og naa na kay Ginoo. Ayaw na tog hisguti pa, ayaw na tog baliki pa. Amen? Ingnan nang nas imong tapat, sulti inabaho kag baba. Dali Kabalo kag unsa ning bahong baba? Siging gapamalikas. Sigig sultig maot, sigig sultig mga negatibo, sigig sultig mga di maayo. Sigig simba. Nya na adere hallelujah pag nas ilang balay yawa. Makabaho nagbaba. Palihog lang magbago na intahon ta mga igsuon. Ngano man gihigugma gyud kag ayos Ginoo. Pastor sige ra ko nimong giigo sunod Sunday igo gyapon ka, promise. Because hangtod nga di ka magbag-o, headshot gyud ka kanunay. Kay ang pulong sa Ginoo ang iyang target, ang magkinabuhi nga wala na subay dinhi. Og kita na tanan. Sige, tingog, kita na tanan. Kusga ko no ba, maramatog wala pa na niod to, wag yun. Kita ni tanan. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Salamat sa usa ka kaalam sa babayi Ginoo nga imong ihatag sa matag usa kanamo. Mga pulong among nadungog, sakit kaayo nga mga pagtudlo og mga pagbadlong. Apan ang imong mga pulong maoy magtangtang sa mga baho namo sa kinabuhi. Og maghatag og humot nga kadungganan Ginoo. Munang salamat kayo sa mga pulong ako ra gyud ka na gihangyo Ginoo. Giampo gyud nako diha nimo kanunay. Nga ang mga pulong nga among madungog mabuhi sa among mga kasing-kasing og mao ni among maikinabuhi o Dios. Wala may lain nga sumbungan, pasalamatan, pasidunggan. Ikaw lamang amahan. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Before tama ato sa atong